Alright, mayong gabi mga higala nga itong oras alas 8:32 antak na sa kinining gabi, no? Adlaw karon nga Sabado pizza pizza 12 sa buwan sa Hunyo 2021 is Independence Day karong adlaw, pero niya karon nanukad sa kining Mananga Bridge, no? Mananga Bridge mga higala. Dire sa may Barangay Tabunok, Dagpestri sa kay kining pagsaka karon sa tubig dire mismo sa Mananga Bridge nga may resulta sa pipilag ka mga panimay ang gikataho na nga kining kuan na anod nga mga balay dire napita sa may Mananga Bridge sa Barangay Tabunok ning atog Dagbayan sa Talisay mga higala. Mana makita niyo, no, nga dunay pagsaga karon sa kining tubig sa Mananga og karon naka-alerto ang atong bibilag ka mga ang atong mga sakop sa Talisay Disaster Reduction Management Office, TDRMO. Yun man ang atong mga sakop usab ng mga higala, mga bay sa kanili ang kwan kanili ang mga sinitoda gipanguluhan ni Sir Joy Tumulak, no, nga mo'y mihimo karon sa pag monitor pod na nagpanawagan karon kay doon naman ko nagstampay sa bridge mga higala. Ano na nakuha nila ang bakar ko, no? Na inaanod break sa unya sa nang istorya nyo. Balik ko, girasaga, sipon. sumon ni mga higala ang situation karon sa Mananga Bridge, no, dito sa Dagbay Talisay, Barangay Tabunok, mga sugat ni Mabinaw ni Matungura. So diya ko karon facing ko sa Cebu City ang akong gibarugan karon nya motubok ko dito atubangan facing na po sa may Minglanilla area. But as of the moment mga higala mga bay, mo ni ang situation diri sa akong nahimutangan karon sa akong gibarugan facing Cebu City. Diya ko ibabaw sa taytayan sa Mananga sa Barangay Tabunok, no, Dagbayan sa Talisay mga higala. Kining kining pagsaka karon sa tubig doon na mga balay nga gipang anod, no, sa report nga nakuha gikan sa City Toda mga higala. O nya doon na po yung mga individual ang gipang backwit karon sa pinaka safety nga lugar para malikayan ang kining paggakuan ang kining pag nga dunay madisgasya. Naana po diri ang ato nga taga City Toda nga mipahigayon sa no, sa pagbadlong sa mga tao diri mismo ibabaw sa bridge o tayo mga higala. Nunod na kining pagbaha karon o pagsaga karon sa tubig sa Mananga Bridge mga sukintig paminaw. Kung mga iko dispensa nga dili na ninyo makita o maganing hulagway o kina maklaro kayo, no, tungod kay git-git magong dilabita way suga ang ubos wahin mo na nga kutob sa tong sugan, kutob sa tong mabutangan o kaganing abdo sa tong cellphone camera nga nag-live ta karon mga higala. So mara ni ang atong kuano, mara ni atong makita ni Matungura. Napay tawo nga balay. Ano to ba? Okay, ano tanaw mi? So kani nga balay to tanaw ni. Okay, mura idubilig gani nga panimay nga duol gid sa kining kwan. Duol gid sa kining sapa, no, sa Mananga. I do believe nga wa na taon ni kay gi-force evacuation man mga higala. So mapasabot na nga pag force evacuation mosugod ka magsidi kinahanglan ka nga mabira o birahon ka na para sa nga malingkawas ka o malikay ka o malayo ka sa disgrasya mga higala. So mana, no, kusog ang agos o kusog ang bulog tubig karon sa Mananga ni Matungura. So mana nyo makita karon ang situation diri mismo sa Mananga Bridge mga higala. Diba? So mo niya wait nga. Mano. Wait lang. So gikan diri sa kwan gikan sa Pikas ato tabok-tabok aga Pikas nga dapit ng mga higala. But kinahanglan kita motuyo kay di man ta makatabok niya. Nga naman, be. Atong ani. Si Sir Joy Tumulak nagtuyok-tuyok ron tungod kay do naman kay mga ososero nga mo
tan-aw kaning nga kuan tan-aw diri mismo sa titay mohunong nga makakosog traffic mga igala. Mao na nga gipahawa ang kaning mga tao nga mo osyoso. Sulod lang kaning pagsaka karon sa kaning tubig baha no. Tubig sa Kapitan, pwede ka makatraffic sa Bildon para makatry pa din ko sa kapatrol, okay? Okay. So gikan diri sa kuan sa Pikas Taytayan, anong tabok ko ng Pikas mga igala. Kapi-kapi, ari na lang natay talagang din nga review, ikabuti mo sa pisina sa kalan din niya. Convert mo sa self-collector. Oh. Mani. Wait. Giring, sipon. Oh, giubos-ubos na pod. As per report, no, pero magi bahagi kayo. Wala ta flashlight mga igala. So kani sila mga tao sa ubos ni muyo ni mga igala no. Medyo ni ubos-ubos na. Ang mga tubig diri dapita sa tong himutangan karon mga bay. So mo ni situation karon sa Bananga Bridge. Mutabok na Pikas mga bay. Ay. Okay, nanay kuan. Mutabok na Pikas. Papa, wala pa may naabot pa dire, makakontak mo. Standby. Ato balik ko na. Mga tao nanood na sa balik niya, mong dito, sinasa ubos mo, action naman sila kapag ano lagi sila silang kasi ba? Kuya mong dito magkon niya. Kapi, location ninyo, Mikro? Wala Oscar mo, wala sa Oscar nga bridge, diri sa mga Isla Verde. Kapi, So, atong pare sa padilog tapanagro tatawin. okay. Tanggo. Mo tabok sa Pikas mga igal ha. Paabot lang mo. Kay Tiger. Si mobile dili nga pa. Nagtaw diha. Diha dili pa po sa bridge. Oy, Kapi, location mo Tiger? dinawag. Na, gimana nga? Bridge. Sumali. Sharpie. Nana to PNP no. Tabunok. Mo tuyo ko sa Pikas mga igal mga bay. Kapi, pwede ta mo dulan nila Tiger niya, makangyo ta para dito ka assistance diri sa may kwan. Sharpie nga bridge. So atong tabukan Pikas kabahin mga bay. Ipor, area na po, nakako diri pababa ng bridge na po. Balay diri nga diri sa patuon ng mga tao. Gawas diri sa Mananga Bridge mga igala mga bay. Doon na po dito sa may SRP. Apil dito sumpay mga nito biga. Mutabok sa Pikas mga bay. Asa na ta sipor, asa na ipanglapay, sila rin kuwana na. Kapi marki, pamalot nila ko marki, sila namin sila laing reinforcement ba, para mabutang dito sa may Sharpie nga kuwan, Sharpie bridge. Kasi po kung i-inform yung kapatulong karti po kapi tanggo palit lang. Okay, so tabok no. Nana po yung pulis diri ha. Mga igala. Oy. So naliubos si bahin no. Na dito ang ato mga personal. Jeep ko. Gamay. So mo na situation diri mga bay. May mga tungura. Okay, so narapod ang ato baga disaster team. Okay, gi-check karon. Karon tato sa taon kung pila ka mga balay ng anod mga igala. May mga tungura. Ang atong mga PNP personnel nakasahar karon no, naka search and rescue uniform. Kini sila mo responde. Good morning.
Okay, gipa atas balik kay mo mubalik bog sila sulod gud mga igala nga considering no nga dagom na pod matungura dagom sa atong kuan karon. Okay. So gipabalik mo abante tagamay. Mga bay sumo ni. Break sa 0634. Super, right. Ito na update niya para. Sumo ni no ang tubig tanawa. Tanawa. Dili niyan sa normal lang nga mga adlaw. Dili ani ang tubig nga mosaka mga igala mga bay. But no nunot na nini pagsaka sa tubig karon dili mismo sa mananga. Tanawa. Makita yung tubig ha, tubig na siya. Ang pagsagas tubig karon mga tungura. Kung adlawan makita gyud siya adlawan no. But tungod karon gabi man mga igala, mga bay. Mo ang kuan. So, mo ni situation karon diri. Salamat na nay. Mo ni. Way pressure. Ano to sa nangitabang na? Wala na sila. Kaniya, naabot na silang balay ka na. Abot na sa balaya na. Gamay na naron. Okay. So iba ko gyud no. Sa Atbang sila sa Atbang. Sa Atbang po na. Lagi. So mo ni solution ko diri. Sir. So ato balikon ha nga ang mga tao nga nag-standby diri sa Mananga Bridge gipa kading gipapahawa kato mga ososero ba. So monitor ang diri ang situation mga tungura ato mga PNP personnel karon mo ay uyog man. Uyog ba tayo? So na diri. Why ko no flashlight no? So kana diha. Boss, abante lang boss, abante. So diri na bita kagayon na kanang mga balay ni makita sa ubos mga igala. Misa gid ang tubig ana nya karon may ubos-ubos na. So mo ni no tungod kay ngit-ngit man ron gabi man mga igala man nga di niyo makita og sakto. Ibin ako. Pero mo ni no ang tubig dia. Tumula. So manaog mo. Ato ko yung PNP ron mga igala. Ma'am, manaog ma'am. Manaog mo. So ato ko yung mga pulis ko sa Talisay mga igala. Kay ilang i-check kung lahos na nanguyog ang bridge. Ganang katapos niya. Palihog lang ko. nitabok nila sa tayan. Lalo no? Okay. Mas mayo. Sabay mas dolan ni. Dari lebita. Muna so, nanitingog. So, pipilag ka mga panimay ang ato balikon ha nga diata ron sa Mananga Bridge sa barangay Tabunok Dagbayas Talisay mga igala nunot na sa pagsaka ng tubig kusog kabulog ka tubig ang napadayon karon pero doon na pag-us-us no doon ay mga panimay nga gikataho nga naanod unya as of this time
wa pa tayo reported nga doon na bay na missing, but doon ay mga reported nga doon ay mga evacuees ang gipang bakwit o gipang hikling ka na matungura kato labi na katong duol gyud og ang ilang balay sa sapa mga igala. So mo ni atong kuyugan ni ang kuan atong PNP ko mga igala. Status nila sa tubig. Status tubig, puno din na itong sa tunga. Pero dire sa dapi-dapi na wala na. So ang tunga na nga bahin no. Beda. Lahos ka itong muna ibuhat pero lahos. Oh, ale plasya jo. Ha, tubig oh. Tubig na. Atong mga nga dulo sa pasipor, mga baaranan lang papalit nila palipalit sipor. Sudugang update standby kay mo balik nag-live mo niya may gala. Ato lang gihatag kaniyong initial nga sitwasyon karon diri mismo sa Mananga Bridge sa barangay Tabunok, Dagbay Talisay mga igala. Dito po sa SRP, dito po yung part dito portion dito nga may taytayan dito ang may apa po ng tubig nya doon po yung mga balay ang mga tagis pa naman ang ipanghikling ng mga tungura mga igala. Inyong higala Benji Tele6 standby station dugang update. Salamat mga higala may gabi.